Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala kay si Marcos. Tungod ining maong sitwasyon, kadtong midterm election, mao naman to'y maghatag og signal gyud na naunsa na ning kalakiharon. So ingon mga higala sa report nga andam si Marcos nga mohimo og difficult decisions moving forward. Andam siya mohimo kuno og mga desisyon mahigala nga medyo lisod nga desisyon. Pag signal kini nga dunay shift mga higala sa iyang tunada, samtang mo sud na sa second half na sa iyang termino, ambot makabawi ba yung taon si Marcos? Kaya og sa basketball pa ni, ang first half ba kay, nahumana, arata second half, ambot makabawi baka sa si ang performance ang kalakiha, at least na kay mabilin-bilin sa mga tao ba, 3 years na nahabilin nimo. No? So, usain ni sa iyang mga plano, change cabinet. Lakit sa maning mga pulihan, kay pasabmiton man og korte sa resignation, mao ni mga cabinet secretary sa dong names. Executive Secretary Lucas P. Bersamin. Mo resign ba ka ni? Mo resign yun, kay korte sa resignation man. Lucas Bersamin kaniyo. Akong ngikuan ha. O niya pa, kini sila si Enrique Manalo, Secretary of Foreign Affairs. Kini si Raf Ricto, Secretary of Finance. Niya si Gibo Chodoro, Defense Secretary. Unsa pa man kining si Manuel Bunuan, Secretary of Public Works and Highways. Francisco Tio Laurel Jr., Secretary of Agriculture. Kini John Vic Remulla, Secretary sa Department of Interior and Local Government. Unsa man to Secretary day nga ang baba bitaw-bitaw nga mura sad og nga maghiwi-hiwi mo kanding sad. Unsa tong department to nga kini ang unsa ba po iyang mura maghiwi-hiwi sa gamay magduda masata. Ay bao na ta mahigala nang maghiwi-hiwi ginagmay mura man og lain paminawon laing tan-awon manggod na. Unsa tong departamentahan na ha? So apil na ni ana no unya kinisla si Teodoro Herbusa, si Rexlon Gatchalian, Conrado Estrella, unya sila si Crispin Osjunbeck. Morisayan gyud sila kay korte sa resignation man. Ipakita dong haman tong secretary sa Department of Tourism si Cristina Frasco. Asa man to? Na diha dong? Haman kani. Ni araay. Department of Tourism, Secretary of Tourism Cristina Frasco. Maapil gyud siya og hatag sa korte sa resignation kay ang tanan man mo'y paresignon. Tanan na sila mo resign gyud kay lisod man kayo unya si John Vic Remulla ba to niya issue ng statement niya willing siya mo resign. Why magpagaygahi ha? Basig na magpagaygahi. Iba ba ka resibo na way nagpagaygahi? Resign gyud kay korte sa resignation man tanan na sila mo resign gyud kay medyo baga-baga pag kaano di ka mo resign no nga kini ni ang appointing authority na may mando no si BBM naman appointing authority mo na may naingon nga resign mong tanan courtesy resignation. So sige i-draft na ginahinay na inyong courtesy resignation ha. Ayay maapil man si Cristina Frasco day ani kay secretary man sa Department of Tourism. Tan-awon lang na to Secretary Cristina Frasco kung basig itudlo ra kay balik siguro. Secretary baka pero or baka balhin baka ka or di gani da uli lang ka sa Cebu sa. Kay kinini ang mo gini mahitabo ni ron niya imo ra bang Mami Gwen wa na labay bargaining power karon. Wa man bargaining powers Gwen kay lahi man sa una kadto bitong nasipyat ang sipyat bagud to may galabi da dako gasto adtong kon kadto bitong campaign materials Department of Tourism day pagka dako gasto niya kinupyar na nila tong ilang kwan. Namdum ako nang gituki sa kanginan. To dako gasto pila ka milyon tong gasto. Human wa man sa kapalag kay ingon mas Gwen ayaw pag miss up na mo ha. Unya hadlok man ni mga politikos Manila god ni Gwen kay kining Cebu vote rich province ni.
Mao mo yang ipanghambog dito nga kami Garcia Country dito sa Cebu. Nga karon kay sa iyang panghambog ni Gwen nga iya kontrolado ang Cebu, mao ni mauna karon kay di naman wa naman gyud taon. So wa na bargaining power ining kalakiha. Lahi man og kanang powerful kay Gwen day. Ano amo ning Cebu. Labi pa ang kontrata gilubong gyud pa si Isdurano so nagilubong man niya. Karon tay blampurnas ka na ba? So makaingon nga Manila managana gyud. Na politika man ni. Kaya real talk ba? Managana ang Manila ayaw naglabti na si Kuan kay anak na ni Gwen. Milingig grabas Gwen Cebu. Karon kay niya ay papulian na Cebu wa may nahimo tos Gwen. Adto bitong ni-discuss mi kita adto megalan na unsa ba tong ilang campaign material pod ni Cristina oy. Nga kadako ra ba gasto pila ka milyon unya kinopya ra man daytong mga pictures uban. Kadto magduda man mga tao adto Secretary Cristina Frasco nga doon nagi corruption adto secretary. Kay kadako sa gasto unya kinopya ra man daytong secretary. Makaingon gyud ta Secretary Cristina unsa ba di itong kalakiha oy? No, ang amo ra ba untang pagtuo ba nga ang sa leadership kanang imong kaisog nga liwat ka ni Gwen ba unta, no? Unya pagka kun adto nga na unsa ba tong campaign material sa kun pwede ba ako i-play balik ron pero sige nya lang taud-taud kay malangan na magutag maayo. Namnom kadtong inyong campaign materials nya bida. Kuan gito, medyo mautoy nga pasingilan nag-away sang ni Sara kay wa kuno sa labaning Sara. Di man gusto maayo itong pagkahimuha Secretary Cristina Frasco, makadaot dito. Kani love the Philippines. Mauni, unya ka na ang doon natin mga pictures, bawaan man day. Uy, kinupya naman din yung ubang mga kuan. Kinuha naman yung ubang videos. Nya, wa man kadimao to. Dili ka na sa Cebu day, wa man kadimao makakuha, no? Unya, kinini ang masig usan ni nga maingon sa BBM pahuway lang sa kaday Cristina. Mura man og na wawan man tong administrasyon imong kalaki nya wala mi kapalag sa una kay imong inahan gud si Gwen. Howd man sa Cebu. Ang amo ba makadeliver og boto sa Cebu unya ang atong alyansa sa Cebu duha ra may nakasoday Cristina na pauli lang sa kadito day. Ini malagmit mga higala nga si Gwen day karon wa na masay bargaining power gid. Di naman kakain, ayaw glabtin akong anak, ha? Ayaw glabtin akong anak diha kay bidap, Cebu, amo ra ba ni? Deliver may buto diha. Nya moingon sa BBM, wa man makadeliver og buto ang si Gwen. Pauli lang sa kasa Cebu, Inday Cristina. Mas civilian gyud si Cristina ining kalakiharon, no? Kay ang mobalik ka sa liluan na ana may mayor, na ana may vice mayor, no? So, chill-chill lang sa kakuyog lang sa imong mama day. Kuyog lang mong Gwen sa day, Cristina, ha? Pagkuan lang sa mo. O mahimo mag-TikTok lang sa mo. Ano, pwede sa mag-vlogger mo, kauban atong inyong printing vlogger. Ara to bitaw paminaon Inday Cristina Frasco Secretary, ha? Nga ang mga stock pictures nga dili pa gyud sa Pilipinas nga mga views diba? Sa lain-laing mga nasod pa gyud. Naay pictures gikan sa Dubai, Jesus Ginoo ko Cristina. Naay pictures gikan sa Vietnam, naay sa New Zealand. Agoy Cristina Frasco ingon mo ra bay na ilhan sa mga tawo untang subuanon nga mga bright ang mga Garcia. With due respect sa Obama Garcia kay tarong man ang katos ni Pabling bilib ko. Ni Pabling, no? Kwantos ni Pabling? Buutan nito ni Pabling day. Tingala bitaw ko ning Gwen asam liwat ni. Unya si Winston, maayo man si Winston Garcia may gala dali ra man nakadawat gani. Isu na mag-statement dayon. Si Pablo Jan okay ra man sa day. Si Raymond paspas kaayo sa Cebu City. Concede unya cooperate pa ingon sa nanakoy transition team ako na ning kuan dayon para dili maglisod sa Archibald Baday sa transition team sad. Okay man, no? Nate itong abogadong Garcia di apod sa City Hall. Kalma kay na kana si brother Bernard Garcia. Kalma kayo.
morning, brother, ha? Kaingon ka mga buutan mo mga Garcia, pero kinis guwin mo lahi man sa niya. Medyo lahi ng iya, da. Da, kung mauhon nga, kuhan gyud mo, submit gyud mo sa inyong courtesy resignation, mag-uban-uban lang sa mo si imong mama, Day Cristina, no? Si Governor Gwen, pagkuyog lang sa mo diha, o kung sa inyong kalaki, nindot naman sad niya, mag-branded bitaw mong anak, niya dayon, sayo-sayaw, TikTok, ina na. Kay kadtong imong gamay-ramay naka-afford og komentaryo nimo adto, pero ako ni komentaryo gyud ko adto kay ngilad paminawon Secretary Cristina Frasco nga kadtong mga pictures, mga videos, Hesus Ginoo ko nay video gikan sa Dubai, nagikan sa Brazil, dunay sa Indonesia, Switzerland, dunay sa Thailand. Kangilad ba paminawon ba nga mangupya ka ng mga video do dili man na ato taon? Unsa may kasulti sa mga tao ana nga kanang Hesus Ginoo ko. Unya kadako ra bas gasto pila ka milyon tong gasto gani Inday Cristina Frasco? Karon pa-resignon mong BBM, ha? Resign lang day ha, ayaw ga magigahi dia day. Kuyog na sa mo si mong mama. Straight to the point. Atong balikan sa mga higala ha, kay kining breaking news manggod ning gihimo ron ni Presidente Bongbong Marcos. Karong buntag yun, i-announce niya nga kinahanglan mo submit na kamo sa inyong courtesy resignation. So si John Vic Remulla murag tuan na ni hatag nag statement dahil nga ready siyang mo submit. Among paabuton ang imong statement pod Inday Cristina Frasco, sekretary. Among paabuton imong statement pod ani day, no? Kay kadtong Department of Tourism bag-o pagani ka naglingkod na palpak naman to dayon Inday. Ang campaign ba day palpak man itong pagkapalpak ka? Nahadlok lang tong taga Manila kay mao may giingon sa imong mamagod nga ila ang Cebu. Di wa sa kapalag karon kay naunsang gilampurnas man si Gwen. Ato lang ning agi katawa mga kagalaan pero among paaboton unsa statement ni ining Cristina Garcia Frasco, Department of Tourism Secretary, paaboton na mo na Secretary Inday Cristina unsa imong pamahayag ani ron, no? Total og unsa galing ibalhin ba ka nanara gyud na ni BBM og ipabilin ka diha. Mo-submit ka imong resignation, ipabilin ba ka kaniya or ibalhin kaniya og lain og di gani da uli lang ka sa Cebu sa, no? Nya na may mayor ang liluan na pagkuyog na sa mo si imong mama ha. Para mas malipay pa mga Subuanon og kanay bitaw nga na kay budget sa Kapitolyo dali gyud ng 1.2 billion nga supplemental budget mo na mahinuod og ang mga Subuanon mo na mahinuog bantay mahinuog mayo. Para ma-relax ang mga Subuanon, ma-relax mo diha. Dili na mo magkuha na lang. Ma-relax mo na mga Subuanon. Kini ni ang pag-TikTok lang sa muday. Straight to the Now, point. before ta mahigala mo balik sa issues Kapitolyo, ato lang santiwason ng kang Cristina. Nainumdum ang hinoon ko mga higala ko angod. Salamat Jen Gallardo sa mong report ha. Atong balikan mga higala kay nakahinumdum gyud ko pag bag-ubag pa mga higalang administrasyon ni Cristina dito sa pagka DOT Secretary napalpak. Katugong yang campaign. Bali gyud og taga kuan pa sa taga Dalagit pa bali. Imbis magarbo kita nga ang atong sekretary gikan sa Subo. Unsa ba nga naunsa man hitabo kadako sa gasto? Ako sa minilyon nga gasto nya dito kinuha raman daig mga pictures, kinuha raman mga video di ay sa laing nasod. Askang wawa to bitaw. Wa makapalag tungod sa Manila kay hadlok basta. Ginasab ayaw mo pag miss up na mo ha. Cebu amo ni. Hadlok bitawon sila. Karon wa naman sao naman ni ron nga di naman makapanghambog nga ang Cebu amo ni. Tuan naman. Lampurnas man ha. Straight to the point. Unya ang grupo sa alyansa, pila may nakasud sa alyansa day duha raman day. Duha raman nakasud sa alyansa si Tulfo og si Cayetano sa Sugbo. Kay kadto si Bam Aquino lahi man. Di man to sa alyansa sa Bam Aquino. No?
Be kuan ko no day be atong hamantong sa Sugbo nga result be gamay lang kay bali mo si Piat ba. Ay kini ato surbol na to di HP ba ta? Ha? Di na ba ta kana na ang vlogger lang bitaw nga kuan. ang Sugbo gino na number 1 si kuan man gyud. Bato di laro si Bungo. Ang number 12 kato si kuan kato si Cayetano na memorize ko manguna pero isurbol tala ni kay di HP ba ta? Di kini ato ra bang kuan ra ba atong mga facts ra ba ning ato gyud mga kagalaan di HP IFM. Kani. So mo ning Sugbo dong? Sugbo ni siya. Okay. Sugbo. Mo na pagbutaw Sugbohan number 1 Bungo. Uy, number 2 is Bato de la Rosa, number 3 Jimmy Bundok. Number 4 Rodante Marcolita, number 5 Camille Villar. Tama? Ang top 5 may gala pulos mga endorsed by Duterte. Top 6 Bam Aquino. Ang 7 day tanawa. Dong, sige, next page dong. Dong names. Kana Philip Salvador number 8 Raul Lambino, number 9 GB Hinlo, number 10 Erwin Tulfo, number 11 Attorney Vic Rodriguez, number 12 Pia Cayetano. Duha ra ginakasuod sa alyansa, si Pia Cayetano ra og si Erwin Tulfo. Kay kana si Kuan Bam Aquino lahi man ang kang Bam. Sumuingon gyud tos BBM dito nga Dave Cristina uli lang sa Kasibo day. Oy, wa man day may silbi imong mama dito day. Lampurnas man sa Cebu ang atong alyansa day abi man namo og kanang okay mo dito. Nya hasta imong mama na apil man sa gani di ay dito Kalampurnas. Askang pagka di malasag yun mga kagalaan. Kay pagsugod palang daan bitaw Secretary Cristina Frasco kuan yun ani komentaryo magyud ko ani kay ang mga Subuanon ba magarbo man unta nga ikaw taga Sugbo, ikaw mo oy gihimong DOT secretary, nya makaingon ta ba taga Cebu na. Prangka-prangka pagka-istorya Inday Cristina Frasco secretary. Sa diha nga napalpak tong inyong campaign tourism, ako murag mauwaw ko oy. Ako lang ambot lang kang ubang Subuanon, pero ako kini niya isip kuan kini murag kog mauwaw daykin. Nga unsa bis kay garbo ta ba kanas Cristina Frasco taga Cebu na ang secretary Department of Tourism. Pagkapalpak atong videoha nga nangupya ra di ay mo atong maong video, bida mura kag kung mahimo or di ka mo saba oy nga kanana palpaka adtong maong video bitaw laliman ka Inday Cristina hinumdum kaday nga hamata ito play ko balik daw kani di ba naon ni sa audio dong. Nay uban na ni sa Pilipinas, ang uban ani kay kinuha man, kinupya man. Nay audio ani dong names, sige ko no. Kani. Ang kana. Kinupya na sa Thailand, na sa Indonesia, na sa Switzerland, na sa UAE, og naapoy okay kini uban ato ni Pilipinas. Ato gi ato kuan kay tourism good. Okay, love the Philippines. Karon mahigala kay ako di man ko swito ani kanid ding mga vloggers uban swito day sila no. Na matud-an adtong mga vloggers sus gipa-check pag-check di kinupya ding ubang videos.
ug ang uban nga kuan. Ato mga ni promote nato ni nga pag-promote pas mga foreigners arimos Pilipinas mao ninyo makita diri ana. Di man des Pilipinas tong uban. Kadto dai mahigala nag-itsa og fishnet. Nganong di man dito Thailand man dito mga higala. Asa to na siya katong kini oh. Nganong nanguha pa man mag video sa Thailand ang pag-islag itsag fishnet nya pwede man tang itsa na diha sa SRP. Bali gyud oy. No, dako ara ba gasto ani? Wala lang gyud mo makatake og video ba? Nga kanang pila ba pag itsaan ng net ba? Naraman na pwede diha sa kuan? Diha sa bisag diha sa liluan gani sa inyo, Christina pwede naman gani na diha. Pwede, ngano man dayo. Wa man mapakita butanding din no? Wa mapakita taga Cebu ka Christina. Wa mo papakita tong butanding. Ano to ba nga karabang sa Cebu mo ni foreigners ari mo, no? Mga tourist dito mo ni ato makita diri. Pag itsa ng kuan tinapulan man ni pagkatrabaho mga higala. Kung mauna di ay nga manguha lang tag video anak mag video pida mascom interns na mo diri sa DYHP. Kamao makamao akong pangutana to mga babae diri nga intern na mo. Kamao mo himo dai kamao mi ana sir. Akong giinan kini mga mascom interns nato diri sa kwan. Niya tay mga mascom interns sa UP. Di ay sa inyo, di ay sa USGR, di ay sa CTO, di ay sa Visayas State University, di ay sa asa pa ni mga mascom dai? Naghami mga intern mascom. Kamao mo muhimo inan aday so kamao mi ana sir. Naka problema ko na nako gasto god kana mo adto kam take kag picture gito medyo makagasto gyud kaday kay usa ka team may padani mo kadto pag angkor nako sa TV5 sa una gikuhaan ko lang katong sa among UBB day kana bitong sa kwan o katong naghimo sa plugging nako sa una kwan gyud to dako mi gasto sa kanang time unya moadtong ka sa lugar god yap shooting dito basta mga 2 days na mo nga kwan inday kin shooting day kanang gamay kay nga kwan katong akong UBB sa una sa TV5 angkor ko. Duha ka adlaw mo gi-show to. Unya na usapod niya aparato sa akong pag-angkor katong UBB na mo o katong usa katong sa plugging. Dugay tong take. Makadako gasto ana kay moadto mo niya take pictures ana. Ang pag-edit ana na naman as kwarto himuon. Pag-edit. So ug manguha lang ka na sa Google. Dali loy. Pwede matrabaho mga mascom mga students. Akong gipangutana to kung makamao mo trabaho ina. Kamao kuno sila oy. Kana mag-edit og video dai, kana maghimog movie. Ay, kamao ang mga estudyante. Ako damo kay mga estudyante sa inyo sa una. Akong gipangutana sa kamao mo edit na dai. Kamao sila. Kaya akong gitudo dito kan magod mass media loss, mga balaod tong ako. Namas lang mga subjects sa tanang kwan. Antigo. Inkubida no matrabaho no mag-estudyante ni ngano minilyon may gasto ani Day Christina Prasco dai sekretary. Yakin no pag itsagnet. Pwede mo na diha sa liluan. Dapay layo no. Kini ni ang nagkatunog itsagnet dito sa Thailand. Ang usa kaning rice terraces. Pwede man ang rice terraces og dito sa ato bang sa kuno gyud ba? Sa Ifugao. Pwede man pero inyong gigamit. Nga rice terraces mga higala ang sa Indonesia. Asa pakita lang names. Kaya pakita ka na. Ayan buhol man Kani. Rice terraces. Sige. Bebe. Okay na. Abi na ko sa Ifugao ni day. Sus na unsa ba di ang Indonesia man lagi di ay ni? Unya, rice terraces Indonesia. Ang airport na gipakita. Pwede man ang atong airport sa Cebu kita'y pinakaninot og airport ron. Pero nahibawa ba mong asa dahil gisyo atong airport? Dito di ito sa Switzerland. Tawar ko airport dong. Asa man tong airport, bebe? Ang picture sa airport. Ipakita ito balik. Katong video man na forward na. Kana ito. Ito aeroplano nilupad. Abi na ko ning diri sa Mactan. Di man di ayo Kana. Abi na ko mahigalag. Kay ug moingon kay mo-shoot ka karong airport nga pinakanindot nga airport Cebu, Pilipinas, ang Mactan. So tanan di man ni Aquino ni, tan-tan ko ug Mactan ni makita ang waterfront hotel day. Kung tan-tan di man ni kuan gyud oy.
unsa ba ning kuan dito sa unahan sus di man di gyud mao din tagbaw ka kalibog ka di man ni Pilipinas dili gid dito gid mga higala sa Switzerland. Wa na ba? Unya mga higala kining sa Sundance nag-drive og all-terrain vehicle kato nag-drive all-terrain vehicle sa desert. Naman tayo inana mga higala sa Pampanga naman ta. Pero, naata sa Ilocos po naa. Pero dito da ito sa UEA day. Kabiha. Oy, kani. Di man din sa Pilipinas mga naon sa bago di ay kalakiha. Dito man din sa United Arab Emirates. Una makaingon ko day Cristina Frasco day. Unsa man inyong campaign material sa tourism? Bida, og parisaynon kang BBM day, ayaw paglangan lang day, ha? Kaya na may BBM, hisulti naman nga, muhatag mo courtesy resignation. So, ayaw paglangan day, pag-resign lang day, kay kinilang daan day, medyo ako na lain yung na kuwan anay pagsugod. Walay maka-afford ninyo komentaryo, murag ako rin mga niusamay ng komentaryo, anay, ha? Di man kumukuan din eh. Basta din sa DWHP mga higala bida, makakita tag di maayo na nakagasto ang mga tao mahigala dili oy ato nang tik-apon. Sumo ka na nga parisaynon man ang tanan nga mga cabinet secretaries. Resign lang day ha. Anday Cristina. Ayaw lang langan-langan day. Kuan lang dayon, hatag na lang dayon sa imong courtesy resignation unya pabuta lang og unsay kalaking BBM itudlo ba kanyag lain nga department, no? Kay katong unspliced location gani day dili pa sa Pilipinas katong na mga dolphins pwede na ba ito sa Subic day naman ta Subic pero kaning mga dolphins dili pa gyud sa Pilipinas ni pastila no unspecified location pero dili sa Pilipinas may pagtatog ang butanding may magipakita unta naaman sa Sulsugon o naa sa Uslob mas may gani kay ikaw taga Cebu man bayas kagamay ba sa Cebu. At least kaingon ba may banga, lima ka na, sulti kita no, ang atong sekretary, taga Cebu, ato naman, na-picture ang atong Cebu. Jesus ginoo ko day, ibon tanggi siguro ang butanding sa Uslob. Day Cristina, ngano man mong i-appeal ang butanding sa Uslob, day? Sa ba ning kalakiha? Motoy nindot yun, pananako naman niya, makaingon ng mga Subuanon ba, ha? Garbo na to ha, ang atong sekretary, taga Cebu. Cristina Garcia Frasco, taga Cebu, natawa. Ang atong butanding na feature gyud. Pero wag gyud inday Cristina. Wag gyud nangupya hinuon mo sa laing-laing nasod day. So karon pa resign na mong BBM na ilang langan day ha, resign na lang dayon day. Daghan tagi feature sa Cebu ay kana lang daang mo albual na kanha ko mo albual day. Anak kanino sa albual dive mo albual. Kita ka mga corals nindot, mga sardines kanang sea turtle, mo albual. Pescador Island. Kana malbual na, og ari ka speakers pod butanding, Uslob, pagkanindot. Og ari ka mahigala sa area pos Camotes na mga beaches niya ato kas Bantayan sa north naapod. Ngano gyud in taon nangupya mo sa laing nasod, oy? Nya minilyon ang gasto ninyo aning kuan, campaign material sa tourism. Mo na nga palpak na daan, walang kapalag sila kay mingo man nga Gwen ra ba Cebu ra ba ni ngilngig kay Cebu. Nya karon kay mong mamawa naman nalampurnas man. Anak ka matikod adto usa ka social media nga personality. Kaya tinulay lang ako to be very honest with you. Ako mahigala mga komentaryo kani mga kuan kamaot ana pero kana bang pagduki-duki bitaw nga sa to dapit nga kuan dili kay ko suito ana. Kini amo mga teknisyan hinuon diri suito sila. Pero nakauna gid ani katong usa ka social media personality nga mo'y nakamatikod, uy, kinupya man eh. Sumula nga nako, ha? Ano mangupya man nga? Kana na ang ingon sa mga kalakiha. Lain pod kaayo, man na maanad tingalas Cristina ang pangupya sa iyang pagka-estudyante siguro. Yang ano noon sa mga kalakiha, muna nga, kung mauhuning kalakiha, parisaynon sila, so resign lang mong tanan din ha, niya. Pasagdan na nato sa BBM, ane, kay gusto niya nga, at least ba po okay ang iyang kon ba? Ang naong siyang administrasyon nga medyo malahi-lahi ba? So, dahil Cristina, Frasco, Garcia, Secretary. Maluoy tayo mo sa presidente, day, no? Kay, naman na, daot namang dungog in taon sa presidente.
na kuan lang hinahinay na lang mo din og submit sa inyong resignation ay langan-langan kay lisod man kayo na nga mo kupot pa gyud ka din sa kuan. Ay naglangan-langan day no, submit na lang dayon unya og paghuwat og itudlo kag lain okay ra pod no unsa depende ni BBM. Og di gani uli lang ka resibo hala pag TikTok mo ni Gwen. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Panyo, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.